Moro Islamic Liberation Front Chair Alhaj Murad Ibrahim padayong naglaom nga pangusgan ni President Benigno Aquino III ang iyang dedikasyon nga mapasar gyud ang Bangsamoro Basic Law kon BBL. Si Murad nagkanayon nga naglaom siyang mapasabot pa sa presidente ang mga nikontra sa BBL ug nganong mamaayo kun mapasar kini nga balaod. Dugang pa ni Murad nga ang panghitabo sa Mama Sapano diin 44 ka mga miyembro sa Special Action Forces ang nakabsan sa kinabuhi lakip sa pipila ka sibilyan ang dugang mipugong aron mapasar gyud ang BBL. Matod sa MILF Chair nga importante gyud ang Bangsamoro Basic Law kay ang pagkamalampuson sa peace process maggikan sa suporta sa katawhan ug dili lang kini alang sa MILF. Sa laing bahin, si Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez kinsa chair sa House Ad Hoc Committee on the Bangsamoro Basic Law nagkanayon nga ang House of Representatives padayon tukion ang Basic Law for the Bangsamoro Autonomous Region kon BLBAR human sa sona sa presidente. Matod ni Rodriguez nga kampante siyang mupasar ang proposal sa questioning kay andam siyang modebate sa House members kalabot niini.